Maayong adlaw kaninyong tanan nga nagpaminaw karon, ning tulumanon kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. Rene Obra o Attorney Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suwat suliran. Ako si Mabel, 32 anyos, nagpuyo sa Davao City. Punto legal kining akong suliran. Kabahin kini sa kompanya nga akong gitrabahoan. Aron inyong hisabtan, ingon ini ang panghitabo. Gitaw ka na kasi mong gi-applyan nga trabaho? Opa, pa-reporto na ko nila today. Good luck, nak. May untag madawat na kaana. May unta pa. You're hired. Thank you, ma'am. You're welcome. Maka-start na ka on Monday. Thank you so much, ma'am. Congratulations, anak. Salamat pa. Kung sabay gusto ni mong kanoon kay lutuan ti ka. Hi. Bago ka din, no? Hello. Yes. Ako di ay si Jessa. Ikaw? Ako sab si Mabel. Amiga na ta, ha? Sure. Ay, day! Mag-lunch na ta, uy. Ay, palabig trabaho diya. Kaya ma-promote unya ka. Amaw, gamay na lang ni Oy. Ako na lang ning tiwason. Sige, ha? E, pagdugay. Apasan lang unya ko sa karinderya dito sa Atbang. Mangita ko katong kalingkuran daan kay basigwa na sa tay malingkuran, ani. Okay, day. Day, kay baw na ka? Saan sa man? Niresign naman ang ato manager din, he. Mao ba? Unya? Posible nga mangita sila glaing ipuli. Doon ako'y duda, day, nga ma-promote ka for managerial position ani nga department. Ha? O nga na nakaingon makaana, ha? Alangan, pero may man kanilang i-praise verbally. Sa ubang managers, sa general manager, o even gani sa CEO. Na, di lang ta mag-una-una, anak, day. Na, kusugid ako feelings, day, nga ikaw gyud. Ma'am, gipatawag ko na ko nimo. Oh, yes, Mabel. Have a seat. Thank you, ma'am. Nakadungog ka naman tingali nga ni-resign ang former manager sa inyong department, di ba? Yes, ma'am. We were looking for someone nga mulingkod sa maong position. And personally, I see your potential. You're fit to this position. Ako, ma'am? Yes, ikaw. Ngano, dili ka ganahan? Ma'am, of course. Nganong dili ko. Well, good. Good luck. Um, I know you can do it. Thank you, ma'am. Wow, congratulations, day! Salamat, day. Pero, probationary pa manikoy. At least, mag-agi man gyud na diha ba? Pero kay ba kung kaya ra na nimo, uy, ikaw pa. Thank you, day. Nalipay ko nga ako mao'y gi-offeran sa maong posisyon, bisan pa man og probationary pa, pero at least, makaingon ko nga gisaligan ko sa kompanya, hinungdan nga mas naningkamot ko ug mas na-motivate ko. For the first 3 months, wa ko makadawat og negative feedback from them. In fact, they always assure me nga I'm doing an excellent job. But then, on my 4th month, still, I'm in my probationary period, pero okay naman gihapon. Ang problema lang is, miabot ko sa punto nga I always feel overworked o dili na ko makadawat og task nga ilang i-assign nako since dili na siya part sa akong original job description. Nagpatawag sila og meeting. Unya, sorry ma'am, pero sa akong bahin, I feel like I'm overworked. Unya, napay mga trabahoonon nga imbis dili na akong trabaho. Pero anhi din ihatag nako. Mao ba? Okay, ako ni i-brought up sa atong labaw kung maunay imong na-feel.
mautingaling ni-resign tong previous manager, no? Kay gikapoy sad ba tungod sa kadaghan sa trabaho unon. Mauli kitay. Mausad niya akong duda bitaw. Mabel, ipatawag ka sa CEO. You failed in ratings. Unsa, sir? We are terminating your probationary. Or, we'll give you a choice. Either you choose to terminate immediately, or get 30 days to render. Sir, wa sila muhatag og formal training nako sud sa upat ka buwan during my probationary period. Bisan pa man og nangayo na kog tabang nila. So I had to be independent and try to learn everything on my own. Ang ako mga pangutana mo kining mosunod. Unang pangutana, legal ba para nila nga buhaton to without any due process or even proper evidences nga magpamatuod nga wa ko mibuhat sa kontrabaho ug tarong? Ikaduhang pangutana, subjective ra kaayo ang feedback. Enough basis ba na siya for termination? Ikatulo ug katapusan, ang authorized causes ra ba under the labor law ang mo-apply sa probationary or na-power mismo ang kumpanya to basically fire a probationary employer for low rating feedback? Palihog, tabangi og tambagi ko. Kini ang akong suliran, Mabel. Mayong adlaw mga sukintig paminaw kini si attorney Elaine Bathan. Ug kinisab si Dr. Rene Obra. Karong adlaw kami gihapon ang muhatag ninyo og tambag, tubag, solusyon, kalinawan sa inyong mga pangutana, mga problema na may punto legal. Unang pangutana ni Mabel, no? Legal ba para nila nga buhaton to without any due process or even proper evidences nga magpamatuod nga wala ko nibuhat sa akong trabaho og tarong? Okay. Well, ang iyang magong giingon nga wa sila formal training in 4 months nga probationary period. Siya no unya ang kani magong inig-start na tog panrabaho, appeal gyud na normal na nga of course ang employer, ang kumpanya, i-check pod ka no or i-test pod ka kung okay ba gyud ka mo trabaho, kamao ba ka sa buhat, kamao ka sa trabaho, munang mo undergo ang employee no ang trabahante ug kanang gitawag na probationary period. It's usually 6 months no, di na siya pwedeng mulapas og 6 months. Diin hatagan mo og higayon to prove yourself nga angay kang i-hire sa kumpanya. However, at the start sa inyuhang pagka-hire, no, pagpangempleyo, dapat ang kumpanya should set the standards, the expectation, the training nga kinahanglan ninyong i-meet, no, nga kinahanglan ninyong i-comply para ma-assess ka og klaro og tarong. Now, sa imuhang giingon sa ako wa man gani mo hatagi og training nya wa gipasabot siguro sa inyo ang standards nga angay ninyong i-comply no unsay basis sa inyong paggrado unsay dapat nimong buhaton, then I think dili siya sakto no nga kuwang ang ilang gihatag nga basis to grade you, then I think dili siya makaturungan nun. Nga ingnon ka nga wa ka nakaabot sa standards. Unsa may standards nga akong abton to begin with? Klaro siguro ang job description. Dapat klaro ang job description, unsay work, unsay metrics no sa pag-gauge nato. Kinamang ko uban ato na multitasking ba? Kana dili klaro lagi ning ila tinuod. Yes. Ikaw nang pangutana, subjective ra kaayo ang feedback. Enough basis ba na siya for termination? Well, dapat na ay daklaro gid nga basis. Una sa tanan, the basis for your termination should be nga na you failed to meet the standards. And unsa man ni nga standards? These standards should have been presented and told to you and given to you at the time nga ning sugod ka sa imuhang trabaho. Now, during dapita, I think that can be a gray area that you can question sa Department of Labor and Employment to see kung unsay ilahang basihan kay katungod man na nimo pod also to ask nga ano mingon mo ako kaabot sa standard nga wa man gyud ko yung gitagaan og standards nga dapat na kong i-comply. Di ba? Kay kung kabaw pa ko nga mauna, then ako na siyang abton, ya wa man. Di ba? So, pwede yun nimong mareklamo.
So you might be facing a blank wall, no? Yes, Sabagay yes. akong maabton. Ano yung Correct. sabay inunta basihan Correct. na nga Mm. nakahimo ko sa angay na kong buhaton. No? Yes. Ikatulo nga og katapusan nga pangutana. Ang authorized causes raba under the labor law ang mo-apply sa provisionary or naay power mismo ang kumpanya to basically fire a provisionary employee for low rating feedback. Yes. Naay siya ang authorized causes, that's really unta for regular, although mo cover pud siya for probationary employee. Now, duha na ka causes ha ang naa sa labor code sa pag-terminate, just and authorized causes. Just causes kanang habitual negligence, serious misconduct, kana siya. Authorized causes kanang mga sugtanta no nga mo terminate kay kana wa ka meet sa standards, serious business losses, redundancy, and the like. However, need yun na nato siya nga sundon yun no nga ato ang i-follow ang certain procedures ug certain standards. Now, ang kaning sa probationary, yes, failure to meet the standards is a ground nga dili ta regular. Pero naapod sa balaod ug jurisprudence po dok nga kung pananglitan kana ganing vague on the part of the company ang standard unya tungod ana wala pod no nga na meet or sa employee no ang standards unya or kung pananglitan nihangyo ang empleyado nga pwede ba tagaan kog laing chance to undergo probationary gialaw pod na sa balaod. So akong suggestion ani niya no nga maybe you can try to talk to the management or magpatabang ka magpa-mediate ngadto sa Department of Labor and Employment nga ihangyoon nimo ba nga sir kanang wa man gud mi klaro pod kung unsa pod pwede ba nga hatagan kog second chance kana kung uyon pa ka nga mo padayon din ha kung dili gani and then you can also question your termination no nga kanang wa man mo klaro sa standards unsa man yung instruction kang kinsa ko mo report unsa gid ako ang buhaton no unsang mga dokumentuha ang kinahanglan akong himuon unsang mga report wa man mo musulti unya ino kung inon nga nahagbong ko wa ko'y klaro sa instructions akong trabaho, no? So, you can ask that, ha? Mga suking Okay. tigpaminaw, inawat unta nga na amoy nakutlo na pagtulunan karong adlaw.